Maglola patay human masunog ang ilang gipuy ang balay sa General Santos City. Samtang usa ka mangingisda nga dunay kasong murder ug laing tulo ka kabanay patay sa shootout sa Zamboanga City. Ani ang report ni Cyril Chavez. Wala na makagawas pa sa ilang balay ang maglolang na ilhang sila Milagros Aninyon, 60 anyos ug apo nga si Jasper Aninyon, 12 anyos. Human nasunog ang ilang balay sa Purok 2, Barangay Ladol, Alabel, Sarangani Province, alas 3 Martes sa kadlawon. Sumala sa silingan sa mga biktima, nakadungog lang kuno sila og buto-buto ug nakita na lang nilang nagdilaab na ang kalayo. Bot untang luwason sa mga silingan ang biktima apan dako na kuno kaayo ang kalayo. Nakita nila ang bata nga nasunog gawas sa pultahan sa ilang balay, samtang ang lola ana sa iyang kwarto napalgan. Gituwang overloading sa kuryente ang hinungdan sa sunog, ilabi na nga nakakonek lang ang ilang linya sa kuryente sa silingan. Wala na nagpa-interview ang banay sa mga biktima. Mga putok lang po ang narinig po namin. Wala po kami natulungan kasi po lakas na po ang sunog po. Illegal connection, nakasiris lang siya. So nakita natin yung mga kagabitan niya, mayroong aircon, may TV, may electric fan. So isa sa anggulo natin, tinitingnan natin yung short circuit. Sa Zamboanga City, usa ka mangingisda nga dunay kasong murder og laing tulo ka kabanay nga mangingisda sab ang patay atol sa shootout sa Purok 6, Barangay Recodo, Martes sa kadlawon. Nailan ang suspect nga si Pati Abdurrahim, 23 anyos. Matod ni Police Major Ramon Bautista, hepe sa Ayala Police Station 9, iserve unta nila ang warrant of arrest batok sa suspect apan nanlaban kuno kini hinungdan sa shootout. Patay sab ang amahan sa suspect nga si Jamiri Abdurrahim, 48 anyos, igsuon nga si Abdul Baki Abdurrahim, 21 anyos ug paryente nga si Jimboy Saliento. Samtang samdan og ana sa kritikal nga kondisyon si Police Master Sergeant Larry Pugoy Balabas, human naigo sa lawas atol sa shootout. Na-recover ang usa ka caliber 38, caliber 45 ug granada nga giingong iya sa suspect. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.